Sa silingang lalawigan sa Bohol, sa pagsud sa bagong tuig pipila na kahigayon nga nagpakita ang mga bitin sa merkado publiko sa Tagbilaran City. Kagabi, nagpakita ang usa ka dakong bitin nga mas nailhan nga baksan usa ka reticulated python. Mikamang ang bitin sa atok sa merkado publiko og igo lang mipahuway sa suok nga igong makita sa mga namalit sa merkado. Matod sa mamaligya nga mahanaw usab ang biktima sa bitin sa musunod ng mga adlaw. Naanad na usab sila nini. Apan sa nakalabay mga adlaw matod sa mga vendors nga matag adlaw na kining magpakita kanila. Gipasagda na lang sa mga tao ang bitin tungod kay mga reticulated python o sa matang sa bitin nga dili binomos o wayla maka ang dili kini la ang pinaka nini.